Kuya Tani, punta na tayo. Punta ang driver dito ba ito? Pilipino. Pulo na siya katuig dire. Nagtrabaho. Tapos ako mga kauban. Si Ate Net, 27 years of service na siya. Tapos si Ate May, 17 years of service. Ako, pila pa ko kaadlaw. Kay 8 ko dire naabot. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 10 days pa man siguro ko. Nasa man ron. Alam ta kayo ba sa pizza bay? 19. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 12 days na dahil ako karon. Officially hired. Nanay ID bay kaduha among diop diri bay kaduha sa usa ka semana.